Local cargo vessel nga milawig gikan sa pantalan sa dakbayan sa Mandawi padung unta sa dakbayan sa Naga ang nasangad sa kadagatan diha sa Luis Ledge gahapon sa hapon. Kinamuntang nagkigtigom si Consiel Antonio Bacaltos Jr. ang Chairman's Committee on Environment and Aquatic Resources sa mga opisyal sa Philippine Coast Guard Central Visayas. Matod ni Ensign Eric Salcida, Deputy Station Commander sa Philippine Coast Guard Central Visayas, nga ginida nila nga makabiya ang imbi na napuli sa Pungaton Reef sa kadagatan habig sa Barangay Tangki. Pangayuan unya sa Coast Guard ang kapitan sa cargo vessel ug marine protest aron makapasabot nganong nahitabo ang pagkasangad sa barko. Kanang dapit sa may kuanta sir katong Lewis Leds o nya murag ang pag unsa kana pag navigate nila ngano nasangad na sila diha. They are the ones who will be assessing kung meron bang risk ng oil spill. Okay sir. So tapos yung area of concern na substation. So as of their assessment wala naman nasaktan